Magong adlaw na itong tanan sa karong adlaw guys. Gikan Miss Ate Alice Mercado Alicia. Kaya mata may prominsya kay wa man sila diha damas las mamang undoy no na may nabidyo kay dada migrasyang ni nadawat gikan ni John Mark Burato aka buutan kadung bata aga jud. Hamas kaya dyan tayo sa. Tapos tagbilaran ay. Mereka. Wah, video call ran. Luodang nanay gamingaw nang dyan. Mingaw di ka dyan ay. Shout out John Mark Burato. Salamat ka sa simong gipada dyan nga nakalibre mig sudan. Nipalit ko lechon manok kay mga idang itugon. Lechon manok guys og kamamahali din ni skin di. Tayo sa ning tawag. Ang gapong gipalit is isda kay nga masisag karne da sige raman ta karne. Unang isda na raman pud na. Diyan. Isa ka buok bangus og nay hotdog. What are you say to your apo? Sige, kita nyo rin na naman. Vlog. Jan, salamat Jan sa mga preskuhan. It is cool. Dapat sukli na yun. Sabi ba na? Ang taya. Doon mas ko. Nga na ko kabiri anis to you. Wala ko pero Bitaw. Can I tikim the salad? Wala na po grade na. Oh. Sa mani, labas pa mani nay. Tambak sa ni. Isda. Oo, yun wala nang suwa na pala mga subaka. So, di na magluto kay dapat may lechon manok. Ning tawag ni Kuya dyan na tayo Atag sa. isa te. Ato na, katag dito. Naeskin din ay oh. Salad. Ni Ate Marilo. Pasok ko David. Pagikan. Tapos doon na. Yeah. Kaya ko si David sa din kay dako Ano ko ba? ba? Dugay mi nakauli kay wa pa matuwa ko. Nay, ang bagas na bilin. Ano? Diba, pabito gigaling kay walihag mo galing ha gibilin bilin ka na Ano kuno. ka dugay mi kay matuwa sa damo. Sa tulog kung balik na kay nga galas di. Atag be. Nga ang tagas ang lami askin ding Ate Marilo ay. Magpa Out. tudlo tag di unsa ni pag. Sana ko usa na kay ilawan. Isa sa nila. Patudlo tag unsa ni panghimo. Nami adjud ko na. I-video call sa dyan la. Balik nay. At tayo sa ning tawag si Kuya dyan. Alam mo angay di kasi mong buhok day. Ay gusto. Ning tawag si Kuya Murano ka dyan. murano ka si gaya na. Oh, nalami pa din nagpagkagupit na day lami Tawag pod. si Kuya dyan. Dali na, Ti. Tawag pa ali. Mo nagkisama pakita na ko at isa. Yan mamali. Kung ko nagpakita ko na dyan, Mark. Alin sa imong buhok ba? Sila ganiha. Ah, Facebook no? Ay sa imong buhok tawag. Sila ganiha ma. Tawag pa. Awag buhok na liya na guys. Ako rin kuan. Gupit. Mga dua kadangaw sa grupay nakuha. Isa. Kape. Unsa may buhat ni Kuya dyan na tablaran na tayo sa. Call center. Hindi naman mulain. Natog kung siguro sida. Pa rin. Birthday ni Listero na tayo sa. Takan ko mo rin day. Namin lisin din na. Mami ang bitap. Natog siguro na. Kasi dyan og badato arang ano tuya ka do. Arang kabuotan ka sa dyan Mark. Crash rap dyan ng Nuben. Belia Bear. Nuben! Kalaki ni mo. Gawas ko sa iring ganiha tayo Aman, sa. aman kinalaw. Sa dali, salad dali na. May asalad. Ay, magminta bangyani na. Katudlo ka. Kasi naghimo dari tayo sa. Si Kanang Pastor makulit ka. Ramil tayo sa. Basura, pit. Pastora Pate. Milani. Oh, wala ni. May paano to? Pagikan. Paano? Lami na. Paano to? Paano nga? Pag na ito, siguro dyan ay. Hindi yung tumatog. Mga adala ko na. Hindi naman. Lami na. May ay. May anay, ay. Mati nga lang ka. Improve Anay, naman wala. kakaano na eh. Diaryos na makanay, di bracelet makanay. Kamu jijin mana dia? Kuwang na lang maglagas tiil na eh. Ti, nama dia jijin butas dia no. Ija menghiat nggak pernah sedih kan? Mungkin apa? Nggak ija mengisup kan bukan? Kami ay. Kali mo regalo day. Anda ang maglapas makan dah. Ada yang maglip ya mga panikunan. Malapi ma. Masuwa. Dirapan ka na yung sounds. Hi guys, hapon na damis kwarto. Inja, umakay Christmas party naman nila Lexi. Nagpalit ko og mga pindi para
Nalingaw po sila kay ngayon mas ma'am niliksi nga magpakuan sila. Siya magpa lingaw-lingaw mas mga bata magsayaw stop dance. Tula ka. So palit ko lollipop. Sa una ra jud ni guys na bubot. Sa una ra jud yung panahon ng bubot. Kani next drop. Inga ni ganiha kay kuan mo di kina kuanan nga nahalin kay mo mo gid ni pangitaan kay mo man gid isabwag ug mag kuan bitaw mag-stop dance. So yung palit ko nga ni guys kay aron napo ko ikakuan dito mga classmate ni Lexi. So doon na raman kalipay sa bata di ma-viral. So ato ni silang ikuan ugma guys. Ako makay di ko hilig og stop dance. Stop dance. Stop dance. Stop dance. Stop dance. Ano ang ikaw ba guys? Di man ni na good palabian og silik-sikin di kay agnipon talawan ra pag dentist talawan og kuan mao nang di ko magpasulabi. Wala na lagi free. Ama. Dagdag kita free. Sorry. Good. Diya pasalamat gid kung kuan guys John Mark nga ara ka Diyos kabagutan kay naghatag og kwarta dari na mo pampalit na mugsidan mo to ganihang giblag. Salamat ka dog Jan, grabeng bata na ganing bataa. Kamo guys just tagbilaran mo na hijay uli-uli daari. Igang ko. Paghuwat katubi to nga bagbe. Tara nga na kay mo imong gamitin og ma. So dara dag dress ni Lexi guys ka. Ding so ugma. Yellow. Grabeng lihok ang kulot oy. Okay ra. Hey. Palit pag kuan tali. Yellow pag color para ma-pair. So ako pa na si Jang kuanan guys, planchahon. Karon na plancha. Nugo ka. Udam. Nga naman na si Jagod nga na pangana. Saka di bawo ni natumboy naman siguro ng bata kay di na mag short, di na mag sexy. Bawo na. Shoulder mo guni siya na. Hindi naman isisagtila guys. Di ka dyan sa mukuan kaya agsuga mo gud. Laso-laso danis. Kuan pangana lagi ni siya paingana. Pasiksi ba? So nga ni siya. Sa una kay ano sa tong color sa una isang gisuot. Ay! Di ay mura dito gray. Ako anak ko ka remember na ko charot. Ano siya? Excited na kaugma, be? Pero di ko. Okay. Ay ko galang. Dada jacket ang iuli pa dahil ni na. MGMP Builders. Salamat guys, nagpahuam gani. Nang humutah na ba? Nagkuhan ng gabi, naahon ng dada kay nag-uwan ng gabi, nag-upload ko. So hapon ni uli inja. Salamat sa tag-ija dani. Jumil Eh! Ustiniani. Kanang iuli inja kay gamiton ng gunin niya kay trabaho man siya adlaw-adlaw mag-drive. So, hindi pwede maaho kay gawin po siya init. Mura ni guys. Pa ni isa ni ma'am. Pero sure ko nakapalit na tong ma'am ni Lex yung mga candy. Pero okay ra pod kay arong daghan pod. Ma! Arong di magibugno. Kay kuan man 16 sila kabuo. Nga bata. Murag na isa nga di pwede mo apil kay bawal kuno silang relihiyon iglesia anja. Kuan kanang unsa na naapoy agahapong gipleds kay kuan lechon manok tulo ka buok. Mahal naman ay lechon manok kay tag 270 naman ang isa. Kaalian na katiali pag gipleds kay manok to kay mura magoy madali-dali. Di na pud ba ta magluto. Di pud labad sa umo nang nagpakuan ko daan, nagpa-reserve ko daan kay og mga adlaw nang gidungan og mga party sure jud ko nga mga dali ra mahurot mo tong nagpa-reserve ko daan gibayran na mga daan ganiha. Ma! Kamang si mom kay nagregalo kanang pang eskwela, crayon, ug lapis, ug glue.
So guys, kay gabi naman, mag-edit pa po ko dyan. Mara namang vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw o God bless na tong tanan. Thank you for watching guys. Bye! Bye.